Mayong hapon sa tanan. Sa panahon ni Jesus, kung naskandalo mo aning ebanghelyoha, gikan na sa uma ang sulugoon, gikapoy og naghago, kung nagbantay ba ka sa karnero, kanang magbantay sa karnero mga igsoon, lisod na. Kung na'y mawala, pangitaon, unya kanang terrain, dali. So probably, kani nga sulugoon, gikapoy gyud. Unya, pag-abot sa balay, gisugo pagit siya siyang agalon og ingon, nga pagtapis ug mag-andam sa iyang panihapon. Sakto ba ni? Sa iyong tanaw. Dili ba ni harsh kayo? Harsh dili. Very good, harsh. Pero during the time of Jesus Christ, ang mga sulugoon, konsepto dili karon kay karon pwede man sumbor duli. During the time of Jesus, ang mga servant are properties. They are considered to be property. Kung sa man ang property, mga igsoon, they have no rights, no fixed hours, no time to rest until his master was satisfied. Maunay papel o role sa mga sulugoon during the time of Jesus Christ. So gikan sa field, gikan sa uma, nahago siya maayo. O gikapoy na kaayo ang servant, inig-abot sa balay, kumuingon ang iyang master og silbihi ko, wala siya laing buhaton gawas sa pagsilbi sa iyaang master. Kung anong gigamit man ni Jesus, kini nga sambingay o parable, mura mag-injustice. Because, my dear brothers and sisters, musugot mo sa dili, bisan pag-ikapoy ka, wala tay rest day, nga moingon kag di sa ko magbinuotan karon Lord. Walay rest day ang pagbinuotan. Walay rest day ang pagsunod sa Ginoo. O walay day off ang pagsunod sa Ginoo. Bisan pag-ikapoy ka, kinahanglan gyud maghimo kag maayo. Ikapoy naman ko ani pinasaylo sa kumbana pa din, sige magbalik-balik ni kasala. Walay day off na. You have to forgive. You have to follow the will of the Lord. May ganit na lang yun. Kay kaning sugo sa Ginoo, dili parehan itong ebanghelyo karon. Grabe kini kakutas. Ang sugo sa Ginoo nga di kinahanglan mo undang, kinig yung pagigugma sa Dios o pahigugma sa imong isikatawo. No day off, no rest day. Amen? Apiki ba mo karon? Panudlan na ninyo, apiki? Apiki ba? Maglisod ba mo karon? Niya mga naglisod, nag-crisis karon, apiki ana, walay trabaho. Karon, doon na pag ito additional ron. Kaya doon naman tayo second collection ron para sa pagtabang nato sa mga nabiktima sa linog sa Cebu. Nabisan pagbuslot na yung bulsa. God challenges you today. Walay day off, walay excuses sa pagsunod sa Ginoo. Amen? Murang kung nanulis ani ninyo eh. But this is the act of a servant of the Lord, a true disciple of the Lord. Hagiton kita sa atong pasensya, nga magpasensya pag yun. Hagiton ta, bisan og apiki na ta sa paghatag pag yun. No rest day and no day off. Unya, unsa may makuha na to ani Pader? Unsa may makuha na to ani mga igsoon? Kung magsunod-sunod ta sa Ginoo, bisag kapoy na, well, God will give you rest. Kundi pinakanindot. Siya ang muhatag o pahulay natong dayon. Kalmiya ka na. Pahulay. Wala mo kapoy siya kinabuhi? Wala mo may kapoy? Kanang everyday ka mag-CR, bisag mag-CR na po. Mangita na mo kaon, everyday, pagkalaaya. Ang routine everyday.
But make sure in your routine, bisag puol na kayo, never cease o ayaw pag-undang to love and serve the Lord. Kung ikapoy ka, pray. Kung ikapoy ka, pray pag yun. Sabi yung istorya gahapon, ingon siya nga, Father, wala pa magyapon gauli ako mga anak. So ningon ko nga, mag-uli ra lagi na. Iampo lang, ya pala siya mong pag-ampo. Sabi, gikapoy na kong ampo, Father. Di gid madalag ampo ni Father. Pila edad ni mo nay? 84. Uy, panugon lang na eh. Kasi panugon. Ing na ba nga? Kamong duha ha? O di mo mag-uli, ni kamatay na ko pag-uli mong duha. Asa? Oo, no? Pwede na Father, pwede Father. Gikapoy si nanay ampo. Oh. Never cease to pray. Walay kapoy-kapoy na. Walay day off and no rest day. Students nga nakakaroon, be good. Walay rest day. Yung kang binugoy karon kay straight akong binuotan. No. Pag binuotan, good. Be satisfied in doing good. Para sa mga parents, kay kapoy, pa-eskwela silang anak, do good. Padayon, good. Padayon lang. Padayon. And God will give you rest. Kung nakit-an ka sa Ginoo nga nahimo kang matinumanon nga servant and disciple. Pangutan na yung tapadong, ikapoy na mo. Ikapoy na mo. Ikapoy na mo. Ina nga padayon. Padayon lang. O ba na maghikog man, kahikugon na ba? Ayaw, padayon lang. Never cease to do good, to follow the will of God. Kung gibatian na mo siyang kinabuhi, laay na kayo, wa nagilami, move forward. Padayon lang sa kinabuhi. Ayaw kabalaka, di ka kaabot og 300. Imong edad, di ka abot 300. Just move forward. Follow the will of God. Bisan og ikapoy na ka. Because at the end of the line, at the end of our lives, God will satisfy us. He will give us rest.